Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sa pagpadayo nato mga higaligsuon sa pagtuong Islam, ato ang pagahisgutan ang ikalimang hadith nga mahitungod sa salah. Kani nga hadith mga higaligsuon giasoy ni Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nga miingon ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bainar rajuli wa bainash syirki wal kufri tarkus salah. Rawahu Muslim. Sa duol nga pagkahubad ani mga higaligsuon sa pagtuong Islam, miingon ang propeta, ang taliwala sa usa ka Muslim, sa usa ka magtotoo ug sa usa ka nagasimba ug laing Dios gawas kang Allah subhanahu wa ta'ala ug kadtong mga walay pagtuo, mao ang pagbiya sa salah, mao ang pagbiya sa pagampo. Kay ang salah mga higaligsuon usa sa pinakaimportante nga butang nga haligi sa ato ang pagtuong Islam. Gibutang kini sa ikaduha nga haligi sa ato ang relihiyong Islam, pagkahuman sa shahadatain. Katong shahadatain nga shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Katong nagasaksi nga walay laing Dios nga angayan nga pagasimbahon gawas lamang kang Allah subhanahu wa ta'ala ug si Muhammad mao ang propeta ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mao to ang una nga haligi sa Islam. Ang ikaduha, mao ang salah, mao ang pagampo. Ug kani nga hadith mga higaligsuon giklaro ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga dili ta pwede nga ato lang isi-isihon, nga isi-isihon lang nato ang pagsimba, ang pagampo, kay gisugo man ta sa usa ka adlaw kalima ka bisis, 5 times a day kita nga nagasala o nagaampo kang Allah subhanahu wa ta'ala sa fajar, sa dhuhur, sa asar, maghrib, wal isha. Kadtong lima gikinahanglan sa usa ka Muslim, sa usa ka nagatuo kang Allah subhanahu wa ta'ala, iyaha kining paga ikinabuhi niya, iyaha kining i-apply sa iyahang kinabuhi. O gipasabot ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga ang nagtaliwala ra gyud sa atoa sa kadtong mga nagashirk ug sa kadtong mga wala nagatuo kaning salah. Kung ato aning biyaan ang ginatawag nga salah, dili ta nagasala, wala gyud. Miingon ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ug ijma' sa mga ulama nato nga sa ato ang mga iskalar nga unsa man kana nga tawo nakagawas sa Islam, nakagawas siya sa Islam nganuman wala gayud siya sala-sala, wala gayud siya nagasala 5 times a day. So adunay mga nagaingon nga ang ato ang mga ulama, ingon sila nga kung ang usa ka Muslim gitapulan lang siya, wala siya nakagawas sa Islam. Muslim gihapon siya. Pero delikado. Ingon ang mga ahlul ilm, ang ato ang mga ulama, mga scholar nato, delikado gihapon ang iyahang sitwasyon nganuman kay basin maanad siya og kadugayan moabot ang panahon nga dili na siya magsala nganuman katapulan man.
So dili ta pwede mga higala igsuon magtinapol sa pagsimba kang Allah subhanahu wa ta'ala. Dili pod pwede nato ingnon nga sa atong kaugalingon nga kung trip nato nga magsala, adto na pud ta magsala. Dili. Magsala kita kung unsa man ang gihatag nga oras sa pagsala. Pinaka-importante kaning 5 ka beses nga ato ang kinabuhi kini, ato ang i-apply 5 times a day gayud mga higala igsuon. Wa fi hada dalilun wadih, kani nga ebidensya mga higala igsuon, kani nga hadith tataw kaayo nga ala anna tarkas sala, sikin sa man kadtong nagabiya sa sala, min akbaril kabair wa a'dam, ug kani kauban sa mga dagko nga mga sala mga higala igsuon. Ug kani grabe ang pagkasala ni ani, kauban kini sa pagmaasiya o pagsupak-supak sa kasuguan kang Allah subhanahu wa ta'ala kung ato kining biyaan ang ginatawag nga sala mga higala igsuon. Ug mas grabe pa ni sa kadtong mga nagabuhat og sala, na nadira ang riba, na nadira ang zina, nakighilawas sa laing tao nga dili niya asawa. Mas grabe pa sa nangawat, mas grabe pa sa kadtong nagainom og ilimnon nga makahubog. Ug kani sila kauban kini sa mga major sin. Pero ang pinaka major sin ani kaning pagbiya nato sa ato ang mga sala. Busa mga higala igsuon, dili gayud nato kalimtan kining sala ato aning i-apply sa fajar, sa dhuhur, sa asar, sa maghrib, sa isya. 5 ka beses nga ato ang iampo magsala kita, ato ang pangayoon kang Allah subhanahu wa ta'ala nga makasalata. Busa mga higala igsuon, ato ang ikinabuhi, apply nato ang pagampo 5 times a day sa usa ka adlaw, ug dili nato kini kalimtan. Bisan pa sa kabisi sa ato ang kinabuhi, ato agayong i-apply kining 5 times a day. Ug diri na lamang taman mga higala igsuon, hinaut pa unta nga nakakuha kita og kinaadman sa maong topic, nakakuha kita og kahibalo sa maong topic. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.